Guys, mayong buntag. Karon is mag-prank ta o snake prank. Then atong ko ng mga bata dito sa elementary school dira sa ang sa balay sa kong lola. Tagan kay dito din. Ate ko na tong na ako'y Julin nga ihatag na ko sila kay uso man sila karon ng mga Julin nila kuno. Sige, let's go guys. Karon guys, padto na ta sa ilang gidulaan ng Jolly. Pala ko yatag ninyo nga Julen. Yan yung kamutanan. Ito dupit. Kamutanan. Hindi yun. Si ko ikaw ko, di ka gusto? Bantay mo ha? Ay, katawa mo. Piyong samo. Piyong. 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 Piyong dayon. Oh. It's a prank.